Hello guys, good morning. Manglaba day ko karon guys katong gihumulan ako kagabi guys. Ay kagahapon di ara ako ning labahan kay na may aga so before nato nasugat ang nilabhan ato sa ni ilabay itong basura ka. Ug ang dili malata. Uy, ako ang virginity nakita buang. Sige na to na ning ilabay kay para magsugod na taog panglaba guys. Bot, sabak ka bot sab. Nag-vlog ko sukon karon. Sabak ka ba nag-vlog ta. Bug na buang. Kani nindot man ni siya i-segregate guys kay diretso na siya og kuan kaning tuwang sa basura. Ang malata po diretso na po akong tuwang kay nakalahi naman siya daan. Di na ta magpili-pili. So diretso na. Simple ra ka ay. Simple ra kay diretso na dayon. Ano man dai ni kaayo diri oy. Kuno naman dai kay ni diri og kuan so. Matay ang sa pintinong banana. Bot, singgara na pug kabot. Kita nabuang. Uy, si Inday! Sorry na pug kaday. Mo pay pagbangon ni mo din na. Tatat pa kay si Inday. Saba ba bots ba? Saba ba bots? Dapat magmaan ng umuaan. Lanak pa siya guys. Lanak pa si bots guys. Subuan guys. Ang sabi ka na siya. Lanak pa ay. Lanak pasok na ko niya. Kunan ba yun ay? Mana guys? Mana pa diri guys? Ito na din sa akin na itong nilabhan. Aga po kong lamigas guys. Ayaw lagi sige ko ani Inday dong. Saba dito. Saba dito. Saba. Guys, sibuk na to guys. Wala guys. Oh. Ay dudong amay-amay. Nadudong amay-amoy. Drink of water. Ikulob sa nako ni ang basura guys. Kaya para makatulog. Dahil magsubot na kung panglaba guys. Dali rin siya malabhan guys kay kuan man. Lah, klaro kay ko ang virginity. Mag-ana lang ko. Dali rin siya laban kay magmumulan na. Inbasa na lang po na ko ginagawin na ba ko ano ko basura. Guys. Ito lang pong brasan ginagmay. Atong laban kayo, malunis na. May, wala kayo bulingan pantalon, May. Wala. Kaya gihumulan naman eh. So, ito rang brasan sa Diyot, tinuman pasungan. So, man na dayon, ano ra.
Ianam-anam na ko ang bulingon guys. Para di magpundong bulingon. Atong panty, labhan. Yasan. Ligod na kay karon Domingo na day agas karon guys kay Domingo ugma way agas ug Lunes. Anya, may pag inom nagmalunggay may kay para mangaon na din tayo man ako may. Butang ka sa imong baso para mabugnaw na. Pagbutang ka sa baso nimo para mabugnaw. Boots, nga naman dito, Boots. Dito. Bana sa tanan mo. Sakit kay sa dalunggan ni tingog ni Boots, guys. Ay, si Boots gihapon. Bana kaayo, mas gusto pa yung tingog sa kong tingog. Guys. Ang banana rin bulingon guys, katunin bulingon niya nga pagtrado niya. Agoy, Diyos ko Lord. Guys, ay, labadami guys. Labadami, ang gamay sa bulingon. Tinpak nga dayon, para di man limaho. Pagwaswas, ani, paghumog, ipagngan, karon na po, ipagngan. Di malimpyo, ana. No, dong agor nandiyan dito kami. Alam na natabutan ni po dudong amay. Kiss mami bre. Dali. Kiss dayon. Kiss. Kiss. Hello. Niya kiss mami dali. Kon lambing gina kung dudong gamay guys. Ana si dudong gamay sipat na siya pero lambing hindi pa rin ni Boots nga. Lambingon si Boots, babahan ka, patindak ko ag lawas. Mapiang baka ma-injury ka. Nya, lahat tayo makiglabing kay. Kanamula ka, pagkas mo agis, imong tunga, madisgrasya, kagikakabantay. Ingani kay ako, sigok pa nawagin nun. Tira in taon ko. Sabi kay si Boots, kapila na kumatag na disgrasya, anak. Kaya na naman kung mo di are. Stop. Dito! Ay, ala, sorry daw. Dito! Anak kaayo, nag-vlog ka diri. Mga banat kayo sa tanan. Nakalimot na magkag-down sa cooking ba? Ha? Ah? Ato, uy. Na? Pareha gahapon ka, tingala ko. Tingsakan ako kay magpakaon ko sa mga iro. Sus, wala pa man dahil naluto. Nalimta na po na kung dahil ang daw ng rice cooker guys. Namuha na lagi na guys. Lagan, may kaya tagtrabaho. Ito ba?
Dapat yun akong ba ano nila, oy. Sulod na, day. Sulod na, day. Dali na, day. Sulod na, day. Dali. Sulod. Hindi na siya pansinan, guys. Ang pansinan na ni mo, mugara mo. Nagpapansin na siya, guys. Ay mo na pansinan, mugara na din na siya, guys. Pagpansinan na siya, mga dili na pansinan. Nasa siya lang yung ilang tubig, guys, para mapalitin siya. Eh, kabalo mo siya masuko, di ko nga mayon siya ng tubig, eh. Ng tubig, eh. Gamito, di mo na manghugas, eh. Pero gagawin na naman niya, di na nagamito, eh. Buko ng bulak. Ah, bulak, tanog. Gambit ang tawel gabi, kay labahan ako to ga, magbaylo na po tag ilig ako tag tawel. Ug atong tawel sa kong pitchi-pitchi bitaw ga. Ang bisag to. Nung sanin na gisod gapon, lagom kay to. Roto ko na ko to. Dili tugaw. Samtang ako guys rin ang labas banana pinagsulit pang hugas ito sa mga iro. Eh pag di na ko makasaka diya, sana na muliyo ko sa sulod. Manawag na si banana, dili ra kaayo ko kuan kay tabang ka man na. Tabang ra na sa trabaho niya ang sulod. Dili ra ko magkuan ba, di ra ko maglibog kung saya ko. Ano, di na po siya nainog tubig sa akong ituntungan sa cellphone. Para mapansin mo, dito siya pansin mo. Garap na pansin mo. Tuyo na siya guys. Tuyo na siya pansinan. Hitlatan naman guys. Kari na lang kung tawel din naman ang trapo. Kung giihian in derosel karon na po atong labahan.
na guys, shorts. Then towel dayon. Then mangwaswas na kita guys. Nagpansin na guys. Sabi na lang siya, lang din na siya pansinon kay pansinon na mo na magara na siya. Mura buat tak kita ba? Mahawa na siya guys. Pwede na siya pansinon. Pero pansin na, di ba? Pugat kayo mong likod, kay babahan ka, masigtap-tilap niyo mo. Unyaran ako na siya, lambing-lambing pag wala na ko trabaho guys. Eh kung ako na siyang kuanong karon, mugara man na siya. No, di ang kabo gipakpak na pod. Pakpak na pod nila. Ah, pagkuha lang lang da. Pagkuha lang da. Guys, ang tawag na po datong labahan guys, parasan. Pag nga na kunig maayo kay wala man gud ako din ako makala. So atong buhaton ani para malimit po siya maayo atong pakangan. Guys, limpyo na siya guys. Sige lang ga. Dagan na kita natabangan sa tuang tanom nga gabon guys. Ako ang gitanom diha dagan kaayo mangayo kanang usong kay ron ang ubo. Then kana bitang ang hubag-hubag ana man po na itapol sa kanang maghubag. Then kanang mag-ubo ka hilantan ka magpabukalan imunon. Kanang di ka kay mag UTI kana na rambal kina guys. Dagan na natabangan atong gitanom guys nga gabon. Halos mga silingan na mo guys, laari magkuan. Gani kinakatanong sa kuan ng tambalang. Ito nga, ako na lang ganing ibot ang Bloodturnip guys. Kay mo anak mo saya ang Bloodturnip, so mamatay atong gabon. Motong ibot akong Bloodturnip, ang gabon na akong gipili kay ang gabon talag saon ra na ang Bloodturnip dagan makita sa silingan, pwede ra kong mayo. May pon man ko kuan ang musli ana sa Bangira may kay banha kayo ang kuan may oh. Naman ni ko sa oy, wala po ni kadungog. Ay, wala po kadungog din. Nadi mo maigo nay. Dili ra siya banhag guys, kaya ganina banhag kay wasak ayo ang kuan. Wasak kayong tingog sa tubig. Ang karon dili ra kay banha. Awa di abot imong malakra. Oh, tawil na siya. Dali ra ning tawil. Gas na tayo ang trapo.
tawag kaming kuan powder akong gamiton para magbula dayon kay brasa na kunig maayo. Wala pa man ni semana gigamit amo ni kawila dad, bro. Laban lang oy kay para magbaylo sa bag-o ba. Kani kay dali ra mo uga kay kusog man ni uga ang powder guys. Nga init kaayo guys. Mauga din ito nilaban ko painit ako ni dito. Bula kaayo. Kusog kay atong agas. Uy, nakita kong bugton. Noo ko. Nakita kong bugtong binaras guys. Kung manguso po ta, diri ang mga samad. Kung magburas po ta, bukton po manakit. Kung washing po ta, parating dugaya mahuman. May niyo, di dali ra kinuman, automatic. Among washing guys, kay iba naman. Ay mo anda pa, among washing, mudrin pagani. Galing lang kay mahadlok ko guys, kay kanang laba bitaw ko guys, magpundo yung tubig niya, magkuruntihan. Unya ta, dagan na ba'y nahitabuan na nga kanang washing, magpundo ang tubig, magtuyok siya, magpundo. Unya, pugson pa o kaning gamit, kay nagdaginop, di na nga kuruntihan. Na aksidente hinuon. Unang di ta magdaginop. Akong banay sir magpalit og kanang di man ay hinon karon okay naman ang agas kay may lagi pug permente ni og talagsa ra pod ni kay kusog man ug moagas kusog pwede ra gitong katong automatic nga kuan nga washing unya kay atong agas diri widir man ni karon na ka pagkuan wala saon man na idili ra gyapon magamit atong washing nga kuan automatic kay ang washing automatic, di ba na pwede gamay hina imong tubig. Kinahanglan kusog imong tubig. Kaya siya rabay na maglihok tanan, mo na lang nahabwaan og ihalay. Ana. Nadudong amay, dili mo ka na nadahon man na. Guys, manata trapo na ta guys. Aning trapo na mo, dili man ni kayo bugaw, ili ra ni Rosel. Ni si hindi Rosel aning trapo.
Wala naman gud siya atong murag anan niya bitaw tong balas guys kay naana nang gud siya magpopo sa CR. Nya kung katong balas magpalit may ato kay yag naog niya gikan sa balas nga magkuan siya katubang humot. Kay maghugaw ang kuan kay yang tiil ba gikan dito mo tungtong. Pagkahuman yag naog niya magkatagkatag magsigitag sunod og limpyo. Ug itong nalipay ko nga dumdum na siya popo sa CR kay di na ko magsigig pang limpyo di na kini magpalit mahal baya to ang 5 liters ato tag 180 na ba. Hawa dia kanila ba ka? Yun na siya pansinin guys, kaya pansinin na mugara na. Nangyara na siya kung tabo na dyan ko'y trabaho. Okay, grabe na makilabing ano. A few moments later. So guys, manatag pang was-was. So karon guys, manghalay na ta guys. Hello. Diri ra ko manghalay guys. Ayhan ako ibutang dito kay init man dito ta magkuan ani maghanger kating inita. Diri ra nato ni itapok. Ayhan nato ibutang dito sa init. Napuno na ang tubig. Isang palingon. Na guys. Ito na nang ihalay ang atong nilawahan. Kasi banana, mga una mi, kaya sanay oras, wala pa mi pamahaw, gutom na mong bitok guys. So, ang giuna mo na po nilabhan guys, kaya ang init akong giapas. At least wala nami bulingon. Kaya gianam-anam naglaba. Ang among bulingon. So, uniform ni banana. Kay mandi na raba ugma. Sugod na po siya og work. Do kay uniform ra ang akong nalabahan niya ron kay nag-freestyle man siya tong mga pila ka adlaw kay nag-travel sila. Lang do kay uniform ra akong nalabahan. Among silingan pa dito nag-washing sila, naglaba pa sila kay nay agas man napas lagi ta sa agas anigas kung moagas pinaspasa yung trabaho dili ka maghinahinay trabaho kay maabsan ka sa palong sa tubig na wa gyud impas gid imong bulingon kay kani ang agas mo diri guys ini kumpensaan guys kusog kayo mupalit ani kawala muna pag agas lihok day unsay mga labunon dia unsay mga on dia liguong mga iro pero karon di sana ko ligon akong mga iro guys kay init kaayo din ang isa na ko kairo tong adaptive na mo guys gasuka pakagalain ang lawas mo nang isa na ko sila liguon kay magsakit na pud unya di ra wala lalim masakit na tong probibis kay ati manunon kaayo guys buoy pud dili ati manon imong habi nang ano ba una namo membro na sa pamilya kay manunon kaayo muna umagsakit muna nga maglikay na lang dito din lang ginato liguon kay para di magsakit. Magdagandagan na putog pangitag herbal ani aside sa herbal guys naman po sila tambal nga na kanang kuan sa pet shop gid na mo gamit kanang paliton sa kuan ba kana sa nga pangdugi gid nga kuan tindahan pet shop dili pet shop dito na mo sila palitan ako nang bayloan ko bali ibali na dahil na to dito ako po ni-charge akong cellphone guys kasi 7% na na guys ako na lang nang nalikit og anak kong vlog kay para makita sa ninyo guys nga nang halay na ko guys dali na to na guys palit unya na kalubat kinato na din i-transfer dito guys ito na niya itang dito guys isa na niya nangahiwi naman ito sa po nagihatag ni banana sa po ni maghihatag nga hangir isa oy nga gubaon man eh taga mo takay hangir diha ang guba dyan gihatag na guys ito na niya ibalhin Now natin yung kuan kay bugat.
Tala guys, uban ta. Agay. Nasangit pa dito akong kamot. Diri lang sa nako ni itapok. Hala, ano man ni ako ang alugbate. Hilabta na po ni sa kong dugi ba. Nainat man oh. Hilabta na po ni nila. Kaya nainat. Yan na nato ni. Guys oh. Ang natulong alugbate guys. Dirita. Itapok sa nato atong nilabahan. Ayaw nato ihalay. Init kaayo, madali ra ni maungga. Naguba. Kan ni diri ra ni. Iyan ra na ko ni diri. Guys, na halay na oh manata guys, dira ng tawil para maugad ayun na siya. Ako na nang ipang-arrange akong gipang kuan diri guys. Wa na gini ato ang battery impas na gini. Ang arrange na. Hawa dong. Hawa dong. Butch, hawa butch. Hawa. Suksok yun na siya ganan kasi di ari magud kay bugnaw niya kay dili man pud pwede kuan na di kay hian man na niya. Ni musuksok din na siya diha guys. Naon ako na kay para di na niya maihian kay sayang tubig. So guys, diri ra taman guys. Salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa inyong pag-like ug share mga guys ug sa inyong paglantas kong vlog. Thank you so much guys. Amping tagtanan. I love you all. Thank you sa support. Bye everyone.